Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka magbay? Tambakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagkabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutomod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinaga sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga ana nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Welcome, Madam People! Come back. Gusto ba ninyo og quality lights and sounds? Sirineta sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider. This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Falef. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, kung sa'y paginahulat, adto na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Gusto ka musuli na imong lawas? Muslim ang iyong body? Aron slim, fit, and healthy ka pirmi? Adto na dayon sa bagong NIT. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM.
Ana ka ba karon sa kangiob sa panlantaw sa kinabuhi? Gibati mo ba ang kasakit sa imong galamhan nga daw giduslak sa usa ka mahait nga punyal? Nakapabanaw ka pa bagihapon sa imong mga luha gumikan sa usa ka binuhat nga maluibon? To guilty nga amo kamong duyugan og hapo-hapon og ikapahungaw ang inyong pagbati dinhi sa tulumanon. Mga haggawhaw sa dughang samaran. Hatagan og kahupayan ang kasakit sa inyong galamhan matag alas 3 kahaponon uban ni Ate Miriam. Mga haggawhaw sa dughang samaran. Mga higala, kumusta og maayong hapon kaninyong tanan. Sige hapon na niyan usab ang inyong kinaham nga tulumanon ang haggawhaw sa dughang samaran. Uban lamang na ang inyong at si Miriam. Kumusta mong tanan? Manginaw tunga na mo sa kapiskay sa inyong mga panlawas samtang nagtanaw og naminaw sa atong programa sa Dea Guapa Facebook page. Kumusta man mo karon kahaponon sa Biyernes ning uwan-uwan nga kahaponon na Stewart sa Longos. Hay, karon pa jud ibalik ang atong signal no, human kini nang wala sa pipila ka segundo. Lisod kayo kung wala ta sa studio ga jud kay mawala jud tas kahanginan kung muhinay ang atong internet connection. Kimberly Laura August, maayong hapon. Bilbar Napa Josie, maayong hapon usab. Stewart Longos bodega item nagtanaw usab karon nganha inyong mapalit sa Stewart Longos sa mga produkto sa Dea Skincare. Tapad lang na siya sa Nilbana School Supply o tapad lang gihapon sa Dungganon anha ang mapalit ang mga nagkadaiyang pampagwapa. Hello Dino sa tag-iyang gwapa kang Mama Sheila. Maayong hapon kanatong tanan. So karong hapuna usa ka inspirasyon, usa ka sugilanon nga makahatag og inspirasyon kanato ang atong hatagag pagtagad. Ato ning isaysay. Ato lang gihapon kining isay-isay gumikan kay wala gihapon kini nako nahimui og suwat no sa kadaghan yung kuri-kuri. Apan ako ning gisaysay sa kung unsa, ako ning isaysay sa the way nga gisaysay niya nako nina nga na-shock jud ko pagkahibaw nga iya da itong sugilanon no, basta nindot kay ni siya sugilanon. Apan
Sa dili pa ako mong imbitahan no, kung aduna mo'y mga nindot nga sugilanon sa kinabuhi, i-PM ka na sa Dea Guapa Facebook page o gaha aduna ka mo'y mga balak, i-PM lang gihapon kay ato ka na nga basahon na dinhi sa kahanginan. Akong kababata nga gwapa nga karon ana sa Manila Jilly Convento, mayong hapon na mayong tag makakaunta sa imong lamiang mga pagkaon nga gibaligya no. Ngayon kanig mga pagkaon si Jilly no, lami kaayo apan tuwa siya sa kauluhan, hinungdan nga kutob lang tag laway-laway ani nga dapita no bitaw. Kana nga kumusta mong tanan, hinay ang koneksyon kusog ang uwan. Pero laban lang gihapon no, bisan ang akong ugang nilabhan ni balik og kabasa. Human wala ni nako nahipos, wala ni nako nasulod sa among Pinoyanan. Ug basiga mahibong mo na ako pirmi sa sakyanan mag-live gumikan kay ganahan ko diri kay na may radyo daan mo-monitor naman ako no, di na ko mabawog pangitag signal kay kung adto gud sulod sa among balay walay signal ngadto sa radyo, mabaw pa kog pangita og isa-isa sa antena aron na lang makadungog ko sa Marion FM. Pero kung ari ko sakyanan, automatic na ay Marion FM. So diri ko mag-monitor sa atong radio station sulod sa sakyanan. Okay, kumusta mong tanan mo ba sa taga-balak karong hapuna? Ato lang gihapong basahon ang mga balak gikan sa mga entry sa Tigi sa Balak sa nilabay nga Tigi sa Balak na itong 2002 sa Marion FM. So sa kabalak ang atong basahon na giuluhan kini og balod or bawd. Balak kini nga gipadala ni Vanessa D. Aranyas ang akong higala sa Barangay Bas, Hilongos, Leyte. Akong basahon ang balak og mao kini. Bawod. Pagkaanindot lantawon ang mga bawd sa dagat. Makahupay sa dalahon nga mga mabugat. Ang mga suliran daw mawala sa usa ka pagsiplat. Kahamugwaway kining gibati sa akong dughan. Ayaw pagkumpiyansa sa mga bawd kay usahay sila nagdala sa balaod. Ilang mga gusto maoy masunod bisag kinsang kinabuhi ilang kuhaon. Magmatngon kita kay nahitabo na kini kanato. Libuan nga kinabuhi ang nakalas sa usa ka pagpamilok. Mga pagmahay ug mga pagbangutan ang naangkon kay wala may mituo ni ana nga higayon. Ang bawd sa kinabuhi maoy pinakalisod. Kung luya ka gani, sigurado gayo nga malunod. Ayaw pagpadala sa ilang kaisog, hinuon kahibaw ka, makigbisog para mudaog. Ang kinabuhi sa tao sama sa mga bawd sa dagat. Usahay linaw, usahay tag-as ang bawd, usahay taob, usahay hunas, usahay anaas sa kangitngit, usahay anaa sa kahayag. Ayaw kontraha ang sug sa bawd, kay sigurado ikaw malunod. Siguraduha hinuon na kahibaw ka mulangoy, para sa ulahi, dili ka makaluluoy. Na ay bawd nga gusto makig-amigo ra, na isad nagpakaron ingnon ra, na usab tagaan ra kag leksyon, ug naadyoy tong haon nga ikaw panamas-tamasan. Pagbantay sa mga bawd nga makapawa og gana para dili kanila matakdan ug mahalikay sa disgrasya. Naara nimo unsaon nimo pagdala, siguraduha lang sa katapusan ikaw ang bida. Bawd ni Vanessa Aranyas. Daghang kayo nga salamat Van sa imong balak nga gipadangat sa atong sibyaanan. Ang kinabuhi iyang gitandi sa balod. Kansa nga ang kinabuhi sa tao mura jud balod no. Adunay kusog nga balod nga kansang makapakpukan nimo or makapahagsa. Apan usahay na mga bawd nga igo ra nga mo hampak-hampak nimo aron ikaw mahigmata sa imong paghikatulog.
Jelly Convento matod niya makagwapa jud og samot ang Dea gwapa madam. Legit no makapagwapa jud ang ato nga Dea gwapa dili na ta kinahanglag manglumay. Bitaw no, daghan kayong salamat sa inyong pag-uban kanako karong hapuna. Si Kim pod karon nagtanaw ato siya sa barko sa laing nakalimutan nimo akong sunscreen sweet. Sorry kaayo sweet no. Ni chat na diri no ang mga nakadawat sa atong Dea Skincare Products, di nakalimtan ko nun akong padala ang sunscreen pasaylua no. Sige lang, ato lang to ipadala pag usob ugmang adlaw. Anyway no, kanang aduna tayo daghang mga nadawat nga sugilanon diri ang usahay lagi no kay kana laging magpakatugos bata nga makaapil kog pakatog or maapil kog katog mao nga imbes nga akong plano iniga katog ni Dea maghimo kog suwat or akong isuwat akong ihanay ang mga sugilanon nga akong nadawat, pero ang ending buntag na ko makamata magsikay-sikay na pod para sa pamahaw sa akong mga estudyante. Lisod jug nanay nga all around kaya dili jud mo mahanay tanan. Akong reseller nga gwapa, salamat Ruby Laura, mayong pagtan-aw Robs, daghang salamat sa imong pag-uban kanato karong hapuna. Kinis Ruby murag daghan ni nga sugilanon nga buot nga ipahagaw-haw sa atong tulumanon. Nindot kay ni siya kanang kasinatian sa gugma ug kinabuhi. Galing sayod ta sa iyang pipila sa iyang mga kaagi sa kinabuhi no, apan ato ra nang tukion sa iyang pagtugot sa mga sunod nga adlaw. Apan karong hapuna ato unang tukion dili ni siya magpatambag apan ato lang ning siyang saysay gumikan kay ang iyang sugilanon karon makahatag natog inspirasyon no nga kita padayong maningkamot sa kinabuhi taliwala sa mga kalisod nga atong naagian. Ang sugilanon nga atong isaysay karon ato lamang ang assignment no. Sige Ma'am Jo, noon yan ang assignment kay magsaysay sa ta sa kanang kaagi sa kinabuhi sa usa ka higala nga nagpatago lang sa pangalang Lita. So si Lita samtang naghatod ko sa atong mga Dea Skincare Products sa ilang balay sa nilabay nga adlaw, nagkachika mi sa daklit og iyang gichika ang usa ka anindot nga kabahin sa iyang kagahapon, anindot og pait nga bahin sa iyang mga kasinatian sa kinabuhi. Ako mong taga-agamay background, si Lita karon usa ka maingnan taga sikat nga usa siya sa mga sikat sa ilang lugar nga itago lang nato ato lang ingnon nga didto sa Matalom no. Usa siya ka sikat nga manghimuay o mga sinina diin ang iyang mga design ang iyang mga design karon mao ginasulot sa mga nagunang sikat nga tao sa ilang lugar, lakip na gani sa mga pipila ka mga personalidad sa TV og ingon man ang iyang mga hinimong sinina ginasulot gihapon sa mga politiko sa Matalom, ingon man sa Hilongos. Kay nindot kay ni siya mo design og mga sinina. Apan kahibaw ba mo no nga siya wala nakahuman og eskwela. Galing igora siyang nakagraduate og high school. Igora siyang nakagraduate og high school unya kahibaw ba mo nga human pagyod sa iyang graduation sa high school na ang kandayon ni siya sa iyang uyab sa una no nga ang iyang uyab usapod ni siya ka sikat nga dancer sa ilang eskwelahan. Hinungdan nga nadani siya no nga sa ilang kabatan-on nadani siya sa pagbuhat og mga butang nga buhaton lamang sa mga magtiayon. Hinungdan nga naangka ni siya nakabaton og anak unya nag-ipon ni sila sa iyang kanhi schoolmate sa ilang tunghaan unya nakabaton sila usa ka anak kay naangkan lagi siya daan o naangkan siya human lang gyud ang graduation sa high school.
Apan wala ni nahimong ninana kadali ang tanan, gumikan kay napuno siya sa pag-BI gani sa iyang kaugalingong pamilya. Halos itakwil siya or isumpa siya sa iyang kaugalingong pamilya nganong ni-inter og sayo. Nganong nga sayo kaayong nisulod sa kaminyuon or sayo kaayong nagpaanak. Mo na no sakit kaayo ang gibati niya, no? Human sa pipila ka tuig ang iyang anak nasundan usab, no? Nasundan gihapon ang iyang anak ug lain na sab nga anak nga babae. Puros babae ang iyang anak. Ug padayon ang pagbiay-biay sa iyang pamilya niya. Naluoy ko naminaw sa iyang sugilanon kaya gumikan sa ilang kalisod kay mga bata palagi sila nisulod sa kaminyoon or sa kining ilang pag-ipon-ipon. Grabe ang iyang pagpaningkamot, bisag unsa na lang ang iyang himuon, magbarbecue, manindag tempura, manlibod bisan unsa. Grabe kalisod kay wala kaayo'y pamilya nga mitabang niya, kay suko lagi kaayo ang iyang mga ginikanan. Nga sa kalisod sa ilang kinabuhi, giuna pag yun niyang matod sa iyang mga ginikanan kini kunong uwag-uwag, no? Unya kanang labi na kaya ang iyang mga igsuon human pod ang pipila sa ilang katuig nga pagpaningkamot nahimo ning profesional og siya nagpabilin nga manliburay og bisan unsang mga baligya. Manlibod ni siya mga french fries, tempura, bisag unsa na lang jud para mabuhi ang nakatunan ang pagpanghimo og mga sinina. Sige siyang tan-aw og YouTube ug unsaon ang saktong pagdesign sa mga sinina. Kay siya kanang daan na gyud siyang hilig og panahi. Galing ang iyang mga ginikanan mananahi, no? Mananahi apan kanang nakatun ni siya pero dili ni ana kasikat ang iyang mga ginikanan, no? Mutahi ra nig mga school uniform, mutahi ra ni siya og kanang mga ordinaryo ra gud nga mga sinina. Apan gumikan sa YouTube kini si Lita, grabe ang iyang pagtan-aw kung giunsa ni sa mga sikat nga mga kanang stylist, giunsa ni pagtahi og mga maanindot na
is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian Kasi yung anak sa FM. unang naligsan, ako itong gibalita, pero wala ko. Adi kayo ni siya mukatawa sa social media, apan wala sila kahibaw. Kung luyo sa iyang mga buhakhak, luyo sa iyang mga katawa, wala nakahibaw ang mga tao, wala nasuhito niya kung unsa kasakit sa iyang mga nahiaguman sa kinabuhi. Wala nakahibaw sila nga grabe kasakit ang iyang experience isip usa ka inahan nga namatyan og anak. Uga karon na stable na ni siya og panginabuhi mutuod na lang ang mga tao niya og pagpatahi og sinina, mutuod na lang ang mga tao niya og pahimo bisag unsa nga buot nilang isulot sa mga special nga event sa ilang kinabuhi, sama sa kasal, mga inaugurasyon sa mga politiko ug uban pa. Apan ang iyang nakatunan sa iyang kinabuhi human ang sakit kayo nga panghitabo nga kanang ang Ginoo gyud ay mauusahay pinduton kuno ta sa Ginoo para mahigmata ta kay gikan sa walay Ginoo karon gani di basta Domingo dili gyud siya mudawat og trabaho, dili pud siya mag-vlog og Domingo, dili pud siya mag-upload og mga pictures basta Domingo og basta adlaw nga Pasko dili pud siya mudawat og mga trabahoon, mga adlaw nga igpapuhaway dili ni siya mudawat og trabahoon gumikan kay gihatagan gyud diyang leksyon ang nahitabo niya. Karon matud niya aduna na siya personal nga relasyon sa atong langitnong amahan ug karon sa iyang kasikat nagpabilin gahapon siya nga down to earth galing nga kanang mauwaw ni siya nga ingnon i-consider nga sikat, dili siya gusto nga i-name as sikat, mauwaw siya, dili siya magbanha, magpakahilom lang siya, wala siya nagsulti kay mauwaw gihapon siya taliwala sa iyang kasikat wala gyud siya nagpasikat ingon siya nag-anha ko sa social media Ate Miriam dili para magpasikat apan ipakita lang ang akong creation para daghan ang magpatahi nako ug makakwarta ko para ang akong nahabilin nga anak karon mahatagan nako og nindot ka kaugmaon kay tanan kuno iyang buhaton para ang iyang anak kay siya lagi in town igura man naka tungtung og high school buot niya nga ang iyang anak karon nga kamagwangan nga mo'y nahabilin na lamang buhi sa iyang anak buot niyang hatagan kini ug usa ka anindot nga kaugmaon hinungdan nga padayon ang iyang pagtrabaho karon, pagdayon ang iyang pag-create sa mga design nga gusto sa iyang mga kliyente bisan pag makadlawnan magabian siya basta lang mahuman ang deadline sa mga pasyente sa mga kliyente nga buot mosulot sa iyang creation. Sumauto ang sugilano ni Lita gikan sa kalisod, gikan namatyan og anak karon na hinay-hinay na niyang nadawat ang kamatuoran, hinay-hinay na pong apan wala na siya, buwag na di ay siya sa iyang kanang amahan sa iyang mga anak. Apan sanglit buwag na siya sa amahan sa iyang anak, apan padayon lang gihapon ang ilang anindot nga relasyon. Sanglit wala na siya kanang ingnon tanga romantic relationship, apan naslay relasyon isip co-parenting sa iyang nahabilin nga anak. Sumauto ang sugilano ni Lita sanglit na mamatay man ta or naputol man ta sa atong radio station kaganiha sa Marian FM og naputol in taon ang atong mga viewers kay nawala ang akong signal gumikan lagi sa ngilad nga panahon dire sa bukid. So ang atong sugilano na ato lang ning balikon pagbalik kabahin kini sa usa atong higala nga kanang usa ka inspirasyon na human siya napaangkan og sayo namatyan og anak karon
usa na siya kasikat nga designer sa mga nagkadaiyang design sa mga sinina, bisag unsa barong, gown, dress, tanan nga matang sa sinina. Galing ang iyang mga creation gisuluot na sa mga sikat nga politiko sa Pilipinas o sa sikat nga personality sa Pilipinas, no? Unya ato ning halaran siya og awit nga naguluhan, gulong ng palad. Nawala gyud no sa linya ganiha, human lagi intaw na nawala ang atong signal sa internet diri sa bukid. Pastilan lisod jud kung wala ka sa istasyon kay mawad-an kag signal, mawala ka sa online, mawala ka on air. So paminaw nato kining awita nga atong pahaom alang sa atong letter sender kini giuluhag gulong ng palad. Ang takbo ng buhay mo, durusan ito'y walang hanggan. Huwag kang magbuhay ang gulong ng palad, gulong ng palad, ang may kapang marunong tumingin sa taong naghirap at nasawin. Isang gabi ay mayroong gulong. Isang umaga gulong palad, buhay ay gulong ng palad, ang hangtunan, ang kapalaran, kung minsan ay nasa ilalim. Gulong ng palad, ang buhay ay gulong ng palad, ang hangtunan, ang kapalaran, nasa ibabaw. Ang may kapal marunong tumingin sa taong naghirap at nasawin. At isang gabi ay mayroong gulong. Isang umaga, gulong palad, ang buhay ay gulong ng palad, ang hantungan, ang kapalaran, kung minsan ay nasa ilalim. Gulong ng palad, ang buhay ay gulong ng palad, ang hantungan, ang kapalaran, sa'y nasa ibabaw. Minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusan ito'y walang hanggan. Huwag kang magdimdim, ang buhay ay gulong ng palad, gulong ng palad.
Sumauto no ang atong haawit nga gihalad alang sa atong letter sender ang gulong ng palad. So sa mga bago pang nag-tune in karon, labaw na to nga naputol kaganiha human lagi in town ang atong internet connection, nawala sa kahanginan ang atong sugilano na kabahin kini nilita diin na grabe ang iyang mga naagian sa kinabuhi. Matod ni Ma'am Alma Orhel Cabradilla Dator, wow, gulong ng palad, makahilak man sabta og tagok, ha ha ha. Pastilana, tagok gajog mahilak ni Ma'am Alma. Hello ni Ma'am Alma sa Hong Kong og ni Ma'am Belbar Napa Juicy sa Dubai. Hello mayong hapon, hilusab sa atong mga kaigsuunang nagtanaw karon sa atong live sa Najib Kubyo og sa Deya Guapa. Ipanangayot na kog bugbog diri atong oras karon 3:43 ug ang oras sa tud kanato sa Deya Skincare Products. Ayaw mo kalimot sa itong mga Deya Skincare Products. Labaw na kay ting-uwan karon. Protektahi ang inyong mga anak sa Deya Antibacterial Lotion. Pwede ni gamiton sa usa 1 anyos pataas, no? Pwede po ni syempre sa dagko, nindot kayo ni lumoy sa panit o niyang humot, makaproteher ni sa inyong mga anak gikan sa mga mikrobyo. So ano nga po tayo, nagkadaiyang sabon, usan na ni ana ang kojic acid nga makapatangtang sa inyong mga bugas-bugas, makabanat sa panit, o ingon man, makapa-beauty, no? Daghan kita mga sabon, ay tawas, ay glota, og nailabing bag-o karon ang babad soap, glota na yasinamide babad soap, nindot kayo siyang isabon, hamis ang panit inig kahuman, makagwapa, makabasa, makamamolds, no? Napuntay rejuvenating set, no? Rejuvenating set nga 5-in-1 na, nanay day cream, night cream, sabon, toner, og ingon man ang serum nga maoy makapahami sa inyong panit, og kung dagko kayo og mga bangag-bangag sa panit, so ayun ninyo gamit kay makatabang jud ang serum para mugagmay ang pores sa inyong mga panit. Og kini nindot kayo ni nga rejuvenating set kay dili ni tiis ganda, kay dili mo manghupak ani og dili manghapdos ang inyong mga dagway, apan matibong na lang mo nga kalit mong mumamolds, mugwapa, mo flawless, makutis artista, kay mo puti, mug maayo, no? Rejuvenating set, pwede nag-starting o pag-maintenance. Daghan kay tag mga produkto og maka-proud kayo ning mga produkto sa Deya Skincare Products kay labihan ang daghana karon sa atong mga resellers og nadugangan na pud ang atong distributors. Daghan tag distributors na karon sa Mindanao, nata sa Lanao del Norte, nata sa Agusan del Sur. Kung wala ko masayop Agusan del Sur or del Norte, murag del Sur. Agusan del Sur. Makasabaan ta karon, no? Kay watan na suhito, no? Bitaw na kan makalimot magud ko kung isit Agusan del Sur or Agusan del Norte. Basta si Ma'am Marisa, no? Usa ni siya sa mga distributor diya sa Mindanao. Nya daghang kayong salamat sa inyong pagsalig, padayong pagsalig sa mga Deya Skincare Products. Adlaw-adlaw jud ta daghan tag delivery sa LBC, gawas pa na sa itong mga lokal nga reseller. When I say lokal, dinhira na sa ato. Lain pa nang atong ipamutang sa mga tindahan. Daghan kayong salamat sa inyong padayong pagsalig. O kayo mong kabalaka kay nga atong mga produkto legit ni nga makaanyag og barato. So sa atong sugilanon si Lita, no, human siya napaangkan og sayo, nagminyo og sayo, human lag high school ay na human apan kanang grabe na siya kasikat karon, gumikan sa hanas niyang mutahi og mga nagkadaiyang design sa sinina, galing daghan ng mga sikat nga personality ang musulot karon sa iyang ginama. Unya kahibaw ba mo nga human ang iyang sakit, human siya, usa siya musikat lagi, usa siya nga grabing kasikat karon, grabe pong kasakit ang naagian niya, human siya namatyan og anak, no? Yan ni kanong pirming gidamgo sa una ug hasaday sa iyang bana nga mamatay kuno ang iyang anak, no? Unya nahitabo gyud nga namatay ang iyang anak, naligsan og sidecar. Sakit kaayo pero walay nasayod ani, gamay ra kayo nasayod ani gawa sa iyang mga higala og silingan. Ang iyang mga fans sa social media wala gyud niya gi-share, no, nga sakit kaayong kasinatian. Maong makahilak jud kuno siya every time mo ingon ning iyang mga followers nga bless kaayo ka ma'am, sikat na kaayo ka, daghan na kaayo kag followers, daghan na kayo kag customers. Makahilak siya, no, kay makahinumdum siya sa iyang anak. Matod niya ang mga sinina sa iyang anak, dili niya maakog labay na paghihapon sa kabinet. Ang mga bulingon wa niya labhi
iya gihapon ning gakos-gakuson do nakadawat na siya sa kamaturan nga wala nang iyang anak apan labihan jud kunong sakita grabe jud kuno kaayo no matud pagani sa kung usa ka kaila nga kung mamatyan kag anak grabe kung mamatyan kuno ka ginikanan na makadawat-dawat pakalabaw nagnanakay ka og galingong pamilya pero simbako pito ka lawd og anak ang mawala nimo mura pug kuno kag patyon sa makadaghang higayon pero kuan naman no ara jud kunong sakita og mao ni ang gisaysay no nga bisag 3 years na ang nakalabay apan sa pagsaysay niya personal niyang gisaysay nako pagsaysay niya nako nakita jud nako nga naglugmaw pa ang luha sa iyang mga mata gumikan sa kasakit gahapon no pero ingon siya nadawat na ko Ate Miriam pero wala nagpasabot no nga wala na sa akong kasing-kasing wala nang kasakit nagpabilin gihapon kuno ang sakit sa iyang kasing-kasing mura kuno nig ka ng gidungdabas siya nga wa na naibot pero nakakato na lang siya unsaon pagpuyo diha sa kasakit no murag nakadawat na lang siya nga ingon ana na jud wala na jud ang iyang anak usa ka leksyon nga iyang nakatunan lagi human namatay ang iyang anak karon nga paduol na gyud siya sa Ginoo kay sa una mo angkon gud kuno siya wala siya Ginoo wa siya kaila Ginoo basta lamang kuno kay naninda siya mga bisag unsa wala usong Ginoo walay ampo walay simba wala tanan na may dili mo simba pero magampo pero wala gyud kuno siya tanan sa una mura kuno siya irihis jud wala tanan pero karon human sa panghitabo sa iyang anak naka amgo jud kuno siya no nga murag gikuan siya wake up call sa Ginoo niya para huy di ako no kaya wala man jud ko siya Ginoo sa unang panahon pero karon grabe ang kausaban sa iyang kinabuhi makaingon jud kuno siya karon nga aduna na siya personal nga relasyon ngadto sa atong langit ng amahan magsimba siya magampo dili siya mudawat og mga trabahoon og Domingo taliwala sa iyang kasikat nagpabilin pud siyang humble no pero ingon siya bahala lang unta pug wala siya musikat og dili lang pud mawa ang iyang anak pero basin jud kuno mauto ngadto ra jud kuno kutob ang iyang anak kay gingnan lagi kuno siya sa pari basig mabuhi pa pud tumam Japan tuso na to siya sa sakit mao nga ganang basig ngadto ra jud pud kutob ang kinabuhi sa imong anak mao na laman na yang gitanom sa iyang hunahuna karon para dili na kuno siya kaayo masakitan no kay ando na gihapon kuno yung mga gabi mga kadlawon nga grabe gihapon kuno kasakit sa iyang gibati grabe jud kaayo so unsa may inyong mga opinion ani kay actually no kanang nagchika ra man ni siya ko ako ning ikuan sa Marion ha kay usa ni siya kanang inspirasyon ba imagine siya Ate Miriam dili ka kinahanglan graduado para ka maka kung nakay skills kung nakay skills kinahanglan lang jud nimong i-develop no dili kinahanglan kay siya wala ko mutuo Ate Miriam nga kinahanglan kag diploma para mo excel sa usa ka butang kay matud niya high school graduate siya. Kay humag high school, buntis dayon siya. Mo laging gikaising-ising siya sa iyang pamilya sa una. Grabe jud kuno nga gikaminusan siya ba kay ang iyang mga igsuon professional. Siya unsa may iyang trabaho sa una wa pa siya ni sikat nga designer. Manliburay bisag unsa manliburay mga tempura, manliburay og mga bisag unsa nila man mambarbecuehay, manliburay mais bisag unsa iyang ipanlibod para laman mabuhi niyang iyang duha ka anak. Unya karon na grabe na niyang sikata dagko na kay ni siya income sa Facebook sa YouTube gawas ana dagko pa di siya income sa mga magpahimo niyag mga designs magpatahi niya so ninaana ang kasakit pero wala lagi kay bawang mga tao nga usa siya nakaagig kahayahay karon grabe kasakit ang nihaguman sa iyang kinabuhi comment mo kung sa inyong i-share ng mga experiences nga adunay susama ani no dali kayo oras na putol manggod ko ganiha mao nga imagine 3:51 na nagsugod ko alas 3 kay naputol-putol ko kaduha ko naputol-putol kung nga akong video gani karon half ni inig i-post kay naputol ko ganiha lagi kay hinay kay election kanang hinay kay connection. By the way, speaking of election, nagsugod na karon kick-off election campaign karon sa lokal nga eleksyon dinhi sa ato or sa tanang lugar sa Pilipinas, ang mga lokal dili tong nasyonal. Karon ang sinugdanan sa lokal nga eleksyon, election campaign, no? So makakita na ta karon sugod og mga posters sa atong mga lokal nga kandidato. Vote wisely, no? Aron di na ta makahagom og mga grabing kagubot. Kay grabe kaayo no, hunahunasan ninyo kung kinsa inyong butaran sa makadaghang higayon. Ayaw mo butar tungod kay gwapo siya, nindot siya mo pahiyom, nindot siya mo smile, nindot siya manulti sa TV, nindot siya manulti sa social media.
Huna-huna kung gana ba siya na ba na nabuhat para sa lungsod, para sa nasod, ayaw mo patakag butar kay aron di ba magbasol sa awahe, no? By the way, no, di ato sa mga likayag hisgot ng politika kay ara ng lisura hisgutan daghantag no mahimong kontra na, no? So maghisgot laman ta sa inspirasyon nga sugilanon ni Lita, no? Ngayang gipadangat karon. So gikan murag mo lagi nga dili ta pod mo hukom, no? Dili ta mo hikom nga naminyuan na siya o napaangka na sagsayo hangtod diha na laman jud na siya kutob. Dili na to hukman ang atong mga kaigsuunan, ang mga atong mga igsuon, atong pamilya, or bisag kinsa natong kailang nga wala siya nakahuman og college, wala siya nakahumag high school, hangtod tama na laman jud na siya diha. Dili ta makaingon ana, no, kay gulong ng palad wa ta kahibaw kanang ang gulong biya usahay na sa ibabaw, usahay na sa taas. Mao na nga kanang lisod hukman, no, kay bugtong ang Ginoo ra jud nahibaw sa atong kapalaran. Nya lihok tao kay tabangan ko ikaw. So sa pagpaningkamot ni Lita, gitabangan siya, no, daghan kay tag mga sugilanon nga nasayran nga ingon ani nga gikan sa kalisod ni Asenso na karon gumikan sa ilang pagpaningkamot inubanan sa kanunay nga pagampo sa Ginoo. Mutuod jud ko lihok tao kay tabangan ko ikaw. Ikaw ang kaya mga ang Ginoo muhimo na siya mga instrumento, muhatag na siya mga instrumento para makagiya nimo ug makaingon jud ko sa akong kinabuhi karon daghan kayo gihatag pong instrumento ang Ginoo diri nako para matabangan ko, di ba? Matabangan ko, daghan kayo, no? Singon ana po si Lita, kung kamo din ha, na mga nitabang ninyo, pasalamati, ayaw ninyo i-take for granted ang mga nitabang ninyo, kay gipadala na silang instrumento sa Ginoo para mahapsay ug malunsay ang inyong kinabuhi. Kay gusto, ang Ginoo baya, dili man jud gusto sa Ginoo nga mag-antos ta, kay gipaari biyata sa Ginoo para sa kalibutan, para maka-experience og kalipay, dili man gusto ang Ginoo nga mag-antos ta sa atong entire life. Mabitaw ta ang gitagaan ta niyag wisdom, gitagaan ta niyag saktong panghuna-huna para makahibaw ta sa unsay buhaton, makahibaw tag unsay sakto og kanang mali, no? So atong gamiton ang wisdom nga gihatag sa Ginoo nato kung natay mga talent ato ning i-develop para mapareha mong Lita nga kanang gi-develop niya, no? Wala na ginahalan maton pa niya diploma kay grabe gyud na YouTube University kuno karon mo tan-aw, pero wala ko nagingon hang ayo na mo pang eskwela. Syempre kinahanglan gihapon ang diploma, depende man pud na kung unsa nga matang sa trabaho. Kay kung abogado ka kinahanglan mag diploma ang abogado, di man kay hanas kung mo istorya pwede na kung mag-abogado, dili. Syempre nay mga profesyon nga kinahanglag diploma, na ay mga kanang apan aduna gyud naapoy mga profesyon or aduna poy mga mulampos nga diskarte ang kinahanglan. Pero kung moingon tagkuan nay mga profesyon nga nagkinahanglag diploma, doktor, pwede ba day ka kay hanas kang manambal niya wa kay diploma ingon na kang doktor, syempre kuha doktor ka. Pero nadyo mga mo excel sila ba sa ilang talent, sa ilang skills, kay gumikan kay kuan lagi, gumikan kay naningkamot sila sa ilang kinabuhi. Ingon si naay sample, ma'am. Sample sa design, na siya mga sample sa design, ma'am. Ako kang i-PM. Daghan ni siya mga sample, galing ganahan kumusulot, pero kinahanglan palagi ko magpaniwang, kay murag, di man siya ganahan nga kanang himuan ko niya, o sinina ba nga, according sa akong gidakon, ingon siya, pagpaniwang sa ate, kay ako kang tahian, maulagin dyan, murag lisod ka, adyo, agijang gipangayo na ho. Murag lisod lang kayo nga, lisod mang di ko no magsugod kuno ang unity walk kung dili mahumaghagawhaw, so humano na to gagawhaw 4 minutos na laman na ang habilin sa dili pa mag alas 4 rabaw niya kanang kick-off election campaign karon ha sa atong mga lokal nga opisyal sa lungsod nga kanang kuan mo lagi to ginahanglan og ganahan kayo kung musulot sa iyang mga design, pero ang iyang mga sample pang sexy man. So ingon siya, ate ganahan ko mutahi nimo, pero abi nimo ate dili ko ganahan nga mutahi nimo nga naanag imong lawas, ganahan ko nga magpaniwang ka para tahian ka na og bongga kayong gown para imong isulot puhon sa imong anniversary, sa imong Dea skincare products. Ang anniversary July 8, nagihap-ihap ko dai pila naman kabuan karon, February, March, April, May, June, July. Hagoy mo niwang baka ako in July 8 makasulot baka ako iyang design. Muragin ko lisod. Murag lisod ka jeng ko. Ingon ko mo palit na lamang ko sa Shopee, di na lamang ko magpatahi nimo kung mo na yung condition.
Bitaw kayo murag siya. Ganahan mong gud ko siya. Ganahan mong gud ko ating nga tahian kanaho ba nga kanang kurbada kaayo ba nindot kay porma iya kong gipakita og unsay posibleng isulot ko nako sa anniversary pohon, first year anniversary sa Dea Skincare ko. Mura maglisod gud na imong gihuna-huna. Dai mura dili na mo salir na hong within 4 months muniwang ko murag bisag tanang santos sa hong sampiton murag lisod man jud kahadyo. No, murag lisod jud kahadyo murag pangayuan na laman day nga kanang kuan kanang lain na lamang butang pangayo ayaw laman ko i-pressure sa pagpaniwang kay kadaghan na ra ba ko nagsugod pero wa joy kahumanan murag lisura jud oy habi murag mo jud na ibutang nga lisod himuon pasilan hoy ang atong oras 2 minutos salaman sa dili pa magkuan, dili pa mag alas 4 pero wa manggod ni kuan oy wa manggod jud Tintin Sir Bandi ay sa Pampanga. Hello sa akong best friend gihapon. Hoy, mamatay manggod atong kuan ga awa-awa sa sakyanan ko ara jung inita kay way singot. Way electric fan pero bahala na lang no. So ang sugilano ni Lita makahaatong panaminan no atong panaminan nga kanang dili pud ta mo hukom ba sa tong isigataw nga hangtod na lang siya kutob dinha kay wala siya nahuman, wala siya grado, naminyo asag sayo. Uy, gulong ng palad usahay ang ligid naa sa ibabaw, usahay na sa ubos pero dapat perming nasa ibabaw bitaw. Dili ta mo hukom sa tong isigataw ang atong ingon siyang iyang mga nakatunan sa iyang kaagi nga bisag unsa ta kabisi sa atong kinabuhi. Bisag unsa pa ta, unsa atong propesyon, unsa pa ta, wala gajud. Ang Ginoo gajud atong sampiton. Di jud nato kalimtan kay ang Ginoo kuhiton jud ka ana para mahigmata ka. Mao nga tagay jud ang panahon ng Ginoo bisag unsa pa ka kabisi. Nabitaw ko inakuanan nga seek first the kingdom of the Lord and everything shall be added unto you. Nakalimot laman ko kung unsay verse ana. Pero mao jud na yung gitamdan no. Mao jud na yung gitamdan sa kinabuhi nga kanang kuan ba. Bahala na laman po kanang nga may mga panahon nga kapuyon ta magbasa-basag scriptures or kapuyon kanang wala lagi ta nga mawadan tag time pero dili dapat ha. Pero sa magampo jud ta makigistorya jud tas Ginoo kay panahon gani nga kuhiton ka lisod kayo no panahon nga kanang makaagi na kag mga kalisdanan sa kinabuhi arang lisurag mao pa imong isampit dapat karon kamao na kamo sampit sa Ginoo bisag unsa pa estado sa imong kinabuhi bisa pag ikaw kinatudatuan sa mo pag ikaw kinapobrihan dapat gajud magampo ta mangayo tag panabang sa Ginoo diya gahinan natog time permisiya kay wa man jud tay laing padulngan kay kini ra bang atong mga bisag unsa pang kayamanan karon dili ra ba ni nato madala nga tus laing kalibutan kung motaliwan na tama o nga agato jud tinuod bitaw nga kanang kuan ang ato jung palambuon gawas nga magtigom tag material nga butang magkuan pud tag mga maayong buhat no kay at least kung mamatay ta simba ko adyo sa pudlaman kung mamatay ta natay ikabilin sa atong mga anak di maglisod agad atong mga anak unya kung mamatay pud ta unya maayo tag binuhatan unya at least sigurado putang di siguro ta nga maganto sa kangit-ngit no kay kana kuno ngadto sa matud pa nila kanang adto ba sa kanang kung adto ba sa common term nila matud pas mga Katoliko impierno matud pa kanang impierno kuno lisod kuno kaadyo pero ang tinuod sa among pagtuo kung adto ka sa gingharian kumikan kay wala ka nagbasol wala ka naghinulsol sa imong mga sala madto ka sa usa ka kalibutan nga ang kahayag sama lang sa usa ka aninipot. So unsa man ang kahayagon ng aninipot gamay ra kadyo ng kahayag sungit-ngit lisod kayo ang imong kinabuhi ngadto di ba? So ato jung permi nga permitang mangayog panabang sa Ginoo permitang magampo kay ang Ginoo basta mosampitan niya permitan niyang tabangan jadi ta mapagpakawa permig paglaom kay kung di ta makapagwag paglaom naay mga tawo nga ihatag natong himong instrumento sa Ginoo para tabangan ta unya mulihok pud ta dili ta magsalig nga magyaka na lamang ta kay lagi na imo abot nga grasya sa Ginoo mulihok jud ta kay aron na buligan pud ta sa atong paglihok. Hoy, ang ako ikasulti nimo Daylita, proud kayo ko sa imong achievement karon. Proud kayo ko sa imong kanang naabot taliwala sa mga sakit nga kanang nadangatan sa imong kinabuhi ug manghinaot kuno nga padayawnon nimo ang imong pagkahambol nga dili ka mosama sa uban nga nisikat na nga mugal dako nago unya salamat pod kay humble gihapon ka unya diya na text pud ka salamat kaayo unya
kanang ipadayon ang imong pag-create og mga gaon, ipadayon ang imong mga creation kay daghang kay malipay. Basig ako pod malipay aning inig abot July basin daig matahian pug kunimo nga akong isulot sa anniversary pohon sa Deya. Hoy, di na ta maglangay kay wala na igong oras. Alas 4:02 na nilapas na tas gihapon kini ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan ang inyong Atsi Miriam manamilit og muingon. Walay problemang dili kayang sulbaron kung ang pulong sa Ginoo atong sabton. Daghang salamat ug mayong hapon kanatong tanan. Ana ka ba karon sa kangiob sa panlantaw sa kinabuhi? Gibati mo ba ang kasakit sa imong galamhan nga daw giduslak sa usa ka mahait nga punyal nakapabanaw